Karon, mangutana ko sa akong salamin. Kay murag na diskumpiyado ko sa akong pagkagwapa ba. Murag lain ang akong panghunahuna. Kirara? Kirara, asa ka? Pasugo asa ko kadali, be? Ma, unya na na, ma, kay nagdula pa mi. Ah, sige. Pang-agaw moment jud kay ni Sinang Purita ba. Pero maayo na lang kay wa na suko. Karon. Salamin, salamin, sabihin mo sa akin kung ako pa ba'y pinakagwapa diring dapita. Magandang araw, mahal na reyna. Pasensya ka, kay dili na ikaw ang pinakagwapa, kay nakamata na si Snow White, tan-awa. Snow White! Ah! Nganong nakamata ka? Ha? Prinsipe Lucio? Ikaw di ay ang dahilan! Nganong nakamata na si Snow White? Tara na, aking prinsesa, dahil ihatid na kita sa iyong kaharian. Ayoko, Prinsipe Lucio, dahil natatakot ako kay Rana Lucy, dahil may masama siyang balak sa akin. Huwag kang mag-alala, aking prinsesa, dahil kasama mo ang magiting na prinsipe, si Prinsipe Lucio, at dala ko ang aking espada, ang espada ng katarungan. Tara na, aking prinsesa. Teka muna, Prinsipe Lucio, parang si Si Harry Pawix man yan! Papa! Paparinin mo na si Harry Pawix! Tara, atong dulon! Papa, bakit ka nandyan? Haring Pawix! Sino bang may gawa nito? Snow White? Prinsipe Lucio? Bakit ako nandito? Baka si Reyna Lucy ang may gawa sa iyo niyan, Papa. Reyna Lucy? Tama. Kay gigamitan ko niya og maitim na mahika. Karon lang ka, Reyna Lucy. Pagawsa ko niyo diri, Snow White, Prinsipe Lucio! Tara! A few moments later. Tara, bilisan natin! Karon, akong tawagon ang akong mga kawal. Aron ipadakop si Prinsipe Lucio og si Snow White. Kawal! Reyna Lucy! Dili na lang mo kailangan pangitaon si Snow White o si Prinsipe Lucio. Kay naa na mi diri! Haring Pawit? Snow White? Prinsipe Lucio? Giunsa nimo pagawas sa kulungan sa manok? Haring Pawix! Reyna Lucy, ikaw day ang dahilan maong nakulong kog pila ka tuig. Og gipalayas pa gyud nimo si Snow White sa palasyo. Haring Pawix! Ayog tuwa na ilang mga storya kay kana si Snow White ug si Prinsipe Lucio nagtaba na silang duha samtang wala ka. Reyna Lucy, kabalo na ko og unsay panghitabo diri sa palasyo. Ug ayaw na ko ilara, ug ayaw na ko patuha sa imong mga istorya karon. Mao ni angay nimo. Wah! Prinsipe Lucio, salamat kayo sa pagligtas ug pagatiman sa ako ang pinalanggang anak na si Snow White. Papa, ay, maulaw man sad ta. Walay sapayan, Haring Pawix! Basta kay Snow White, buhaton nako ang tanan! Ug mauna, Prinsipe Lucio, akong ihatag ang akong anak sa imong mga kamot ug ikaw na'y bahala siya og pagminahalay mong duha. Kung ganon, Haring Pawix, maraming salamat sa iyong pagtitiwala.